What's up guys? My video for today is mag-harvest na sad mi sa lansones diri sa bukid. So diri na sad mi mag-iskimini karon sa bukid. Mario ka, kuanan na ba na Mario ka? Balion. Tunga sa nga, yung gi kuanan. Yo boss. Woo! Ayo pag adto kay basig Taban ka boss. sakay ka paingon sa ubos. Na bitos dito ra pugong sa ibabaw. Yun sa ubos. Ba't ni sila? Tira tayo. Lagi di magid makita dito no, biya pud nagsaba nga naa dito ibutang ang buwahan di ay. Ano nagawa kay labis dito ya? Mao gani. Dago kay na Rex da. Tara. Dago kayo. Daga na ba kayo nod? Kaagi na dito karon. Na, dili ra pito nga bot sa diro. Aman to sila. Suman taon ni sa. Nanti kaligo niyo yo. Bernie Santo. Yo da. Ano na power ba si Yoyo? Power Ranger. Nga na day ang buhaton di ay pag human sulod sa karton sa buwahan itimbang dayon siya tas 20 kilos gid na siya. So 20 kilos gid iyahang timbang ana kay ang nit ana kuan pa sa karton 2 ka kilo. So mura gid na kada karton ang iyang timbang tag 20 kilos ra gid na siya. Kana din sila tighakot sa buwahan nga nasulod na sa karton og nahekta na sa koto nila paingon dito sa highway kay aron dito ra pick upon sa magkuha unya. Magpahipi ra mi diring dapita kay lagi kana sila diya mga voice over grass na sila dira kay kung napay bulak ning dapita mga voice over flowers na sila. Magbalhin na sad mi sa lain nga punuan. Grabe dani na sad ta dani na sad maglisngag among mga ilong. Guys, for today's video I gonna English ba to? Abot at mga tuho. ay gana lisngag-liskag minus. Agoy ako. Hi. So karon nga video, ibisaya na lang good kaysa for today's video. Nagyaka gid mi diha pag abot namon diha sa patag mga guys no kay lagi perting kapuya sa among gibati sa dalan nga among gibaklay nga perting dangloga. Bakilid pa danglog pa so ingana man kinabuhi dinhi sa bukid so sayang man sad among opportunity diri sa bukid kundi namo trabahoan opportunity sosyalan kate bitaw oy sayang bitaw nga magpuyuay ka sa balay na wala kay income kaysa magban-uban ka diri na kay income paabot 4 hours lang ka diri sa bukid na kay income o di ba so asa man ka ana so magban-uban lang ta diri sa bukid exercise pa so ingana di akong buhat di sa bukid mga guys no so magdawat ko sa balde kay si Papa Pito sa ibabaw so magharvest si Papa Pi sa buwahan dawaton din ako dayon so diya din ako ihuwad so amo din hinluan isulod sa karton so lahi na din magtimbang lahi maghikot kadadlaw din miganha diya sa bukid guys kay lagi season sa buwahan so karon na pud ni kay ting season man sa buwahan maurot ang buwahan so wala na pud nagkabisi ang among kauban paglukot sa lukay kay lagi na itamubugan nga ilang nakitaan so ila ding dauban excited pa kunuhay ko mulantaw sa balay sa tamubugan mura sag dili hadlukan o diba ingana ko kay isugay isug og baho ba charot. Igin ko pangita kung asa rapit ang balay sa patio ka nang ako nakita ang salag sa langgam o diba pero wala na siya isulod guys nilupad na sila. Sayang wala na to nasapnan. Sa pag-abot na mo sa unahan guys so naday may nakitaan nga daho kay nga punuan sa mangustan so wa mi lingaw wala pa inarbis na buwan so nanguha mi so mura sa minggo lagi pang kapoy pag dinagana no nga panglakang pa biya gikan sa tamubog wa damha sa mga oras ug sa mga minuto nga gilabay so kaming tanan mamauli na sa among panimalay magbaklay sa dalan nga danlog pagamay baklay og ginahinay kay moabot ra dili madugay ang nagistorya di madugay na nagigamay hala na unsa kaday. Hi guys, welcome to my vlog. Ay mali. Hi guys, welcome to Napadadto Ha? Padadto ko an. Mangusta.